Aribing, aribing. Naa na pud ko diri. Gasige ako pugniid sa inyo. Asa man mo karon? Dis oras na pud sa gabi. Sige gyapon mo. Sorry, sorry. Sige ra ko ninyo pangita. Maadto ko dito sa inyo ha. Pag wala mo sa inyong balay, pangitaon ta mo kung asa mo nangadto bisag dis oras na sa gabi. Sige ra gyapon lakat-lakat. Kasige nang ugtas ang inyong mga ginikanan. Suroy-suroy, bisag dis oras na sa gabi. Aribing, aribing, aribing. Kuhaon pa mo mga aribing mo, mga pasaway kay mo sa inyong mga ginikanan. Ako gyud mong bantayan kung asa mo mga to. Aribing, aribing, aribing. Maglantaw lang jud mo. Kay kung makita ang gyud mo, bisag asa mo moadto. Kuhaon ta mo. Dalungon sa kangitngit ug ipriso sa kangitngit. Kay mao man na inyong gibuhat. Sige mong suroy-suroy din na mo kabalik sa inyong balay. Aribing, aribing. Ha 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 ha.